Tira sa ta, libot-libot ta sa background. While magpaabot sa uwan nga mohunong. Kung mahunong na gani, nagtanap ko sa trabaho. So, tuyok sa kadiri. Bali, 30 minutes, tuyok. Dali na mo. Muban mo na akong tuyok. Dali, tuyok tangari sa palibot. Lantaw-lantaw sa mga tanum. Kung unsay mga kakulian. Alipay bang nag-uwan? Naghilak bang nag-uwan? Good morning! Nyasat ta. Magtuyog-tuyog ta sa kilid-kilid. Sa check up ta sa mga tanong. Sa sayo sa buntag. Gauwan. Uwan, taligsik-taligsik. At tanawon at tanong. Ano sa na ba? Bababa o dili pa? Dali na mo. Kuyog mo na ako. Mga tanong. Maglantaw-lantaw. Lantaw-lantaw gamay lang. Dahil nagamay nga oras para ikuman yan
Trabaho na sad. Dili sa ta, libot-libot ta sa background. While magpaabot sa uwan nga mahunong. Kung mahunong na gani, nandito na po sa trabaho. So, tuyok sa kadiyok. Bali, 30 minutes, tuyok. Dali na mo. Muban mo na akong tuyok. Dali, tuyok tangari sa palibot. Lantaw-lantaw sa mga tanum. Kung unsay mga kakulian, nalipay bang nag-uwan o naghilak bang nag-uwan?